53 anyos nga taxi driver sa Cebu City nadangat sa Tambalanan human dunggaba sa duha ka mga lalaking nagpakaron-ingnong mga pasahero nga mitulis kaniya niadtung Sabado sa kadlawon, Marso 15. Ang duha ka mga suspitsado gikatawong misakay sa taxi sa daan Pilae sa Cebu City ug nagpahatod sa Sitio Laguna 2 sa Barangay Bulacau. Apan inay mopliti, gitiunan og kutsilyo ang liog sa taxi driver ug mideklarar og tulis. Misway pa pagsukol ang taxi driver apan gidunggab siya sa ilok ug sa buko-buko sa usa sa mga suspitsado. Sa pag-ikya sa mga suspitsado, nadaan nila ang 6,000 pesos nga kinataan sa pagpamasada sa taxi driver nga gisulod sa iyang belt bag ug gikuha pa usab sa mga suspitsado ang yawi sa taxi. Hinuon ana sa luwas nga kahimtang ang taxi driver matud sa kapulisan. Samtang aduna nay person of interest nga gisubay karon ang Cebu City Police Office nga posibleng responsable sa hitabo.